Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nga akong suwat suliran. Ako si Marina, 24 anyos, single mom na karon. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sigig plabad sa akong o. Aran ni sabtan, sugdon ko sa dihang nahunong ko sa akong pagtuon tungod kay namabdus ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ano gunagit kaayo? Nigasto gyud ming papa nimo, balag nagkautang-utang. Aron lang ka maka-eskwela sa kurso nga gusto nimo, nga graphic designer. Kunya karon, di nimo gamiton kay namabdos taon ka. Ma, pasaylo ako. Dili na lang nato siya mahayon og maayo dahil kay usaon na naman eh. Mabdos naman ning atong anak. Ang pangutana lang ini karon. Balugan ba ka siya sa lalaki nga nakapamabdos niya? Mao may sulti niya na ako, ma, pa. Kung mapahibaw na kuno mo na ako. Sultihan na ako siya ron makapamay sila din sa ato. Hala, sige. Panihi adire para magkapamahay na ha. Karon, amo sa siya ikasulta. Mayo gani kay ni siguro sa mama nimo nga magtipon lang una tagbahalag. Dili pa ta magpakasal. Malagi. Bisag nahibaw ko nga nahiubos gud sila nako. Pero ni suporta pagyapon sila nako. Unya, unsa may plano nimo ron? Mupadayon kasi mong pagtuon? Maoy hangyo ni mama nako. Nga ini ko man akong panganak, mapadayon lang gid kuno ko sa akong pagtuon. Aw, may mura basad. Sakto po sila Marina. Ano ugon pod kung dili ka muhuman sa mong pagtuon? Hapit ni noon? Mao gyud. Pasensya na ka daya. Mawag gila ang sildo na ako. Unsaon hintaw na pagpaigo dong uy? Mawala gini day. Gusto ko mag-istorya nimo. Ngano di ay? Sa tiduod lang. Dili na dyan akong kaya. Unsa ka kung mubalik lang ka sa inyo. Jason, Dito mong mas mga kaong katarong. Kamu sa atong anak. Pero dinhin ako. Maglisod na kita. Ilabi na kay gigata si Inday. Unya ang konsumo pa nato sa adlaw-adlaw. Lisod. Jason. Mauna na. Mauna na resulta day sa mga lihok nga wa gihuna-huna. Nagtuga-tuga man mo unya dili pagyuday ninyo kaya. Sorry, ma. Day. Hilom na lang. Ay na pagsigig yaw-yaw. Mas mayo sa tinuuna nga niya lang diri si Marina nato aron nga pirmi natong makita nga to apo. Naala, sige, uy. Puslan man nga mo balik ka din, ha? Gusto ko nga inig-ablis klase, magpa-enroll na ka, aron mahuman ka yun. Sige, ma. Salamat. Pila na lang kabuwan, mo-graduate na kid ko sa akong kurso. Salamat kay Ginoo. Nga wa gyapon ko nimo pasagdi. O gibless ko nimo pinaagi sa akong ginikanan nga mapaubsanon kaayo ug mapinanggaon. Salamat kid kaayo nimo Ginoo. Mat sa Ginoo nakagraduate ka na gyud nak. Congratulations. Salamat ma. Salamat kainyo ni Papa. Wa isa pa yan nak. Tuod si Jason. Didi mo anhe. Nah, ambot uy. Bahala na to siya uy. Wa naman siya nagparamdam nako. Bisan lang ganig mangumusta siya sa iyang anak, wa man gyud. Ay da, pasagdi uy. Kung di na, uy, dili na. Ang importante karon nga nakahuman ka na sa imong pagtuon. Magkinaunsa kaya ra nimong buhion ang imong kagalingon.
Tungod ka na kasiguro man kung makakita kagad og tarong nga trabaho, day. Tinuod na, ma. Oh, nak. Nagsigi ka na malagatubang na imong computer, huy. Lagi, ma. Nilabad na gani ning akong o. Nga naman, ha? Papagyuday ka makakitag trabaho nimo? Wa pagyud, ma. Na, paabot lang, uy. Mao bitaw, ma. Every now and then, sige kog check sa akong email. E basig na ay ni-reply sa akong mga gipang submitan og resume. Kadit sa ma, ha? Na ay notification sa akong email. Ma! Ma, for interview na ko! Yes! Mao ba, nak? Ay, ba noon? Karas aman. Recorded by X Thunder Gaming. Nalipay kaayo ko kay maotoy first company nga ni-email nako for interview ug dako ang akong pasalamat nga nadawat ra dayon ko. Bisan sige labad ang akong o atong higayuna, pero mura bag nawa ang kasakit sa dihang nadawat nako. Ug ang nakaayo sa among kompanya, sa dihang nibaw sila nga single mom ko, ila kong gi-offeran nga mag-work from home full-time ug moadto lang ko sa site kung dunay mga importanteng meetings. Unya, Sa sige na nimong atubang anang computer, uy. Mo nang siging labad ang imong tingali mas sensitive na gani kay akong mata sa hayag sa computer, ma. Tingalig sa imo ng mata, day. Nagdudasad ko nga basin sa ako ning mata, ma. Unya? Mupalit ako og blue glasses, ma. Mamo ko nun ay kasagaran gamiton sa mga tao nga ang trabaho, sige katubang sa computer. Ay, naunsa naman ni Uni. Uy, nisamot man nino kasakit akong uog maayo. Nga nagpalit naman unta ko blue glasses. Ay, sakitag yun ay. Ma! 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 Barina? Ma! Nak? Ano ka? Ma! Sabi na hitabo. Sakit kaayong akong oo! Unsa? Kumusta namang pamati nimo karon, ha? Human ka makainom og painkiller? Arang-arang na, ma. Magpa-check up na lang, nak. Ma, kalma lang. Layo rin is tinai. Usa pa, na okay naman ko. Pagsulti ba yun, ha? Kung unsay bation nimo? O lagi, ma. Ayaw ka balaka. Oh, hala. Ni-chat ang among manager. Marina, notify me right away kung dili ka busy. I need to talk to you about something important. Uy, unsa man ka, ha? Tawagan ako. Yes, sir. Marina, I just found out nga na kay task until now nga wa pa rin nabuhat. Oh, sir, sorry kaayo. Suman, kaya pa rin mo? Kay kung dili, I can assign someone to help you with the task. Kaya ra, sir. Sorry lang gid kaayo, sir. This won't happen next time. Okay, Marina. Thank you for the time. Isalig kong kaya na nimo. Salamat kaayo, sir. Ubay-ubay man gyud ni akong buhatonon, oy. Kinalamamon gyud ni nako rong adlaw. Overnightan ko ni. Last na lang gyud ni. Last na lang. Oh. Hala. Ngano man ning akong kamot? Ni action magkurog. Grabe gyud ka kurog akong kamot atong higayuna. Maay na lang gani kay nahitabo siya nga igo na human ang akong importanteng trabaho unon atong adlaw. O ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana.
Nganong sige maniglabad ang akong o? Normal lang kani nga labad sa o? O posible ba nga tungod kini sa akong mata sa sige na kong atubang o computer? Ikaduhang pangutana, kung mo inom ko og pain reliever, mawa raman siya. Pero inig taon-taon mo balik na sad. Unya daw nahigayon nga mura kong kasukaon og malipong. Dili ka ni migraine? Ikatulong pangutana, recently lang nikurog ang akong kamot. Wa ko mahibaw kung konektado ba kini siya sa pagsigiglabad sa akong o. Ingon ako mama, nga basig pasmo daw ning ako Posible ka nga pasmo kini? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may katambag ninyo sa akong trabaho nga magsigilag atubang ang computer? Doon na ba mo ikasuggest nga maayong buhaton nako aron dili mo grabe ang akong gipamati karon? O magpa-check up na lang gid ko aron sa pagsiguro. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem ka medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran rika namo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o basa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sa may ako atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw. The only person you are destined to become is the person you decide to be. The only person you destined to become is the person you decide to be. Mga bitang kung tagaan kag sunod nga kinabuhi, kinsa may tawhana gusto kang mahimo. Ako mo'y pangutanaw na kung tagaan ko ikaduhang kinabuhi sa Ginoo. Kinsa mang tawhana ang gusto nimong mapareha ka. Nga kung tubagana, Lord, pariha ko ni Dr. Rene Obra gihapon. Happy raman ko sa kong kinabuhi. Ano maglisod-lisod magyo ko. Okay? So, ang atong matatampo karang adlaw si Marina, 24 years old, single mom ni siya. Taga Cebu City. Ang iyang problema kay maglabad kuno ang iyang ulo. Maglabad ang iyang ulo. Labad mo ganitong ulo, labi nagbaysod na itong pitaka. Bitaw? Wow, so why ko nung lakaw-lakaw niya, why so di mong pitaka, di ba mulabad di mong ulo? Medya na bitaw, no? So regards dahil mga taga Cebu City, no? Ako na lang bisahon po ni mga taga DOH Sargao, kasi sige ba nilang suwat silang mga pangalan, no? Si Jeremy Sisiban, si Lloyd Pokong, Bonifacio Hirames, Michael Neri, Gistoni Mamulang, Geraldine Lopez, Rodel Andrew Marzun, o si Matt Flores, no? Atong mga security officers sa DOH, TRC Argao Cebu, no? Ug ang atong mga Nava Guards, no? Suri no wa naman tong akong listahan sa mga Nava Guards diha sa Naga, no? Ug mga taga May Abuhan restaurant, no? Mga taga store operation Enrico, Janice ug Geraldine, mga taga Leyte office Winilyn, Ginalyn, Ilya, Jeffrey, Tilo, Ana Rose ug Mimosa, mga Cebu office Nicole, Juna, Glorylyn, Cecil, Isabel, Maribel ug si Cheryl. Og mga kaubanan diha ni Dr. George ug Inday Ruiz, no? Si Panggang ug si Agoy na. Okay na. Basta kay mayong pagpaminaw lang kayong salamat. Okay, going back to our sender, si Marina, 24 years old, taga Cebu City, na? Musta naman dahil si Dr. Brad Renerio Abela diha sa Sunok ug si Manong Bert Abela ug mga Abilia family diha sa Dunya Rosario ba to? Santo Rosario, Inabanga, Bohol. Majong pagpaminaw ninyo diha. Unang pangutana, nganong sige man niglabad akong ulo? Normal lang kahani nga labad sa ulo o posible nga tungod ni sa akong mata na sige na kog atubang sa computer. Ana ra din ng tubag sa imong pangutana, no? Atubang sa computer, siyempre mulabad lang atong ulo, no? Mga mulabad ang ito na kay sinusitis, na kay migraine,
taas imong blood pressure, under stress ka. So, mao na mga hinungdan nga mulabad ang atong ulo o naa ba kay infection going on diha, no? Or nauntog ba ka, no? Naabay maabay damage ng dapita. Pero kung wala lay damage, posible mulabad lang ang ulo kay si kag tutok ng imong computer, ang kining eye strain makalabad ni sa ulo. Kay mo focus man ka. Kuha ng imong mata. Hindi ka siguro kag mo take og mga mild analgesic like Saridon or mga paracetamol, whatever brand sa paracetamol, Bioflu, pwede po. Okay? Ikaw na ang pangutana. Kung may nom kog painkiller, na wala raman, pero ini katon mo balik na sad. Kunya, dunay higayon, nga mura kog kasukaon og malipong, dili ka ni migraine. Okay, migraine, usa ni siya sa klase sa mga labad sa o. So, naman na mga klase sa labad sa o, na migraine. Murang pitik-pitik, nay tension headache, murag di ka kasabot, murag bugat, nya nay mananaanay gitawag natog hip-neck, kanang murag ang imong magkipat-kipat mong mata ba or cluster headache murag magsiga murag masunog ang imong ulo, no? So ma-relieve ni siya by taking analgesic, mga paracetamol, mipinamic, tramadol, oxycodone, morphine, mga ordinary nga mga over the counter nga mga mild analgesic, makumawa ra ni siya. Light massage can also help. Nya mo pahulay ka, hot and cold compress, o nya katong giingon nako, rest in a quiet dark room, no? Kay kung wa kay rest, labad imong ulo, sige lang kag tanaw nimong computer, imong cellphone, labad lang iya. So you can take katong mga panghinamda, mga ibuprofen, acetaminophen, aspirin, naproxen. So these are mga medicines nga mawa sa labas ulo. Usually I recommend this 1 tablet every 4 hours PRN or as needed kung naay headache. Kung wala headache, pwede ra pod og wa na, no? Wa na as needed lang lagi, no? Kung kinahanglan lang. Sunod nga pangutana, di ko akong kamot. Wala ko mahibaw kung konektado ba ni siya sa pagsigig labad sa akong ulo. Yun akong mama nga basin pasmo daw ning akong posible kaha ning pasmo ni. Suma, kung nikaon ba ka? We have to eat regular meals as expected, morning, lunch, and evening. Kaya kung magkapasmo-pasmo ka, magkapasar-pasar yung pagkaon, siyempre ang atong lawas mo, demand man ni siya og nutrients. Para nagupog ka ng makina sa auto, nga na kay oil na sakto, na kay gasolina, magpurot-purot na sa dagandar, no? So, mauna siya nga, kung may yung kagpasmo ba ni, so kung dili ka inunta mindful sa imong food intake, could be possible, no? Kining caffeine makatabang baya pod. Kay kuan man ni siya, makanaro man ni sa blood vessel kining caffeine. Unya maka-alleviate ni siya og pain. Mabitaw nang usay malabad imong ulo, wakas focus mag coffee break sa ta. Coffee ay po palabi kay kanatay gitawag og kanang bitong on and off nga headache. Under stress ka, no? Ano mang mag-headache man ka kung under stress ka, because kung stress ka, this can cause muscle contraction, different parts of our body. So mag-muscle contraction ka, mo nang mag-headache ka, mag-pain. This can be relieved by katong ipahingalan akong mga tambal. Sunod nga pangutana, unsa may ikatambag ninyo sa akong trabaho nga magsigig at tubang sa computer? Doon na mo may ika-suggest nga maayong buhaton nako aron dili mo grabe akong ipamati karon o magpa-check up lang gugug siya. Check up lang yun, no? Pakuan sa imong mata kung normal ra bang imong visual nga vision, imong grado sa mata. Kinahanglan ba kag correctional glasses? So, ikaw lang man buot ang duha man ning ka doktor para sa mata na ophthalmologist, kining mga ophthalmologist, mo na sila yung mga eksperto sa ingananing problema sa mata, mga medical doctors ni sila, no? Ako example lang nung opera sa akong katarak si Dr. Jojo Aquino na sa Perpetual o tapos siya office na sa Veles, no? Napay usa ka doktor sa mata kanang gitawag optometrist, no? Kaning optometrist dili ni sila medical doctor, pero doktor ra gyud tawagan nila. Ang ilang trabaho is more on kanang himuan ng mga glasses, no? Expert sila na ana. Pwede po mamuduol dito nila kay naman sila testing pud sa mata, no? Ug sakto ba ang imong visual vision, imong grado, pila bay grado sa pila bay grado sa tuo, ug unsa may ibutang lente sa imong correctional glasses kung mopalit man gani ka. Okay, so now takasabot ka sa speaker nimo Marina ug naramang ka diri sa Cebu City na atay daghang mga ophthalmologist dinhi, no? Nga imong kaduolan. Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra. So
to everybody, no? Locally and abroad. Pero may maminaw sa itong programa kini atong akong suliran. Thank you very much. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mao Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o mayong adlaw.